Uy, Jam. Yan, yung mga tambal si Jam. Sa mani nga tambal. Uy, si Jam, may tambal. Ayaw. Lapang laglag. Ay, to. Antibiotic. May panglaglag si Jam. Pwede, okay lang? Ay, sorry. Tawagod sa natin. Okay lang. Yung dados ka. Lady. Camera Ladies and shy. gentlemen, Camera shy. ikaw pala ka nakapalong mo ni Sir. Wala. May Wala kaya sa na kaya si Kuya Bernie. Wala gatanaw sa iyakang kuan. Pure? Hindi ko kay Gwanta ng pure, bay. Good day, people! Welcome to Bitok Bitok University! Tugnaw kayo! Kau ba na mo mga architect? Wala Hello. mo so, si Insik, dagay nag-ingon daw. O sa'yo mo ingon ba nga, pareha daw ta do, pero tag igsoon. Mas gwapo ka, mas gwapo ka. Ay, say! Mas kwartahan ka. Basta mga architect, kay kwartahan. Kay kusog daw manigbas. O siyempre, ikaw ba na ako? Si Jam. Hi. Kanak pilit si Jay. Paguban ni Jam ang kani nga vlog. Dili na klarohon na ginato na yung tanan. My First time God, niya. wala ba ako na public announcement? Wala na. Saan yun? Dali Ikaw ta na ginag kapag busy dito. Pabi po na ito na buhat ng Jam. Kabalo kita kag bag Jam. Mag-bag rate tani mo Jam, Billy Jam. Ali Dri, bag rate ta, bag rate. Sir Jay, may gabi Sir Jay. Dri ba, lingkod ba, cameraman day si Juan. Juan, Oh my cameraman. Ay, Dri Jam mo may nigawa mi nagsabot. Lingkod Oh ba my ikaw? God. Bag rate ta ni Jam, bandige. Oh my God. May dalaga, may ako gidala karon. Dili gid siya akong Social ni nga bago everyday, piki oh. na lang ba? Pwede mo ni kinawat ni sa kong mama. Salamat. Basta ha. Coach? Itong ginikuran, coach. Dili, lain na. Coach, like coach. Original Navy. Original tanawa. Kiki, why Kiki mo lagi niyang kuhan? Ay, fairness. Sige, go. Sige, go, Jam. Kung sa'y sulod sa bag ni Jam, pwede nga ni mag-gig. Ikaw naman dapat, kaya wala man dapat na ikitago, di ba? Hindi ko, may pwede naman mag-explain. Pag mo tanong mo kung pag nakidili ulbuton. Siyempre, ang cellphone. Wow. Pila lang ako na later kung kinsa na siya. Kay kauban niya ako. First time po may nag-gig na yan yung giuban. Yang magulang. Ano na? Cellphone. Uy, siya nagata ganun. Hello? Christmas gift. Ay! Dolce and Gabbana. Dolce na ba? Dolce and Gabbana. Sa una singer man ang Dolce. Oy, ako mga amigo, o dyan lang kayo mag-session sa amin. Mga architect! Ano yung pamot ni mo din? Favorite yun mo din? Every time mo rot, may mungkin naman paliton. Yes. So, apit na mahurot, guys. I need... Tagpilaw ni may ngani. Piki man ni, Taiwanese raman ni, Piki raman ni. Dati yung fake nga whole day, baski pagkamatag mo sa Sa bagay. buntag. Manay lang mo sa pamot nga Piki, kay kung may electric panan. May electric pa na Mawala mawala. dahil. Okay, pamot. Diyan lang mga po. My gosh! Wow, sosyal. Louis Vuitton. Sosyal. Piki mo nga po ni Jam. Tala na lang. Piki. Hoy, dagang kay card si Jam! My God! Yak na pa kay mga ID Jam. Syempre. Wow, in fairness, teacher siya. Certified teacher. Yan. Oo, PRC yan. Tapos in fairness, sa giyang baba. In fairness, part siya sa KDP. Wow! Di ba ito pa di mag-air? Nag-drive si Jam in fairness, Oy, nasa naka-lisensya. lisensya. Wow, in fairness. Siyempre. Uli kay Suki card. Nakadira, oh. Ano Japon? Oh. Wow, nasa rewards. Ororama. Lo, may pa ka! Pag-ibig. May pa ka, naipag-ibig. Of course! Wala ko yung ano. Wow, in fairness. Kompleto card. Japan. Sa babi, si Buwana Luwili. Padala. Padala na. Muli. Ay, magsaba. Muli, pero padala. Ako yung ani da. Bastos kayo. Bing. Okay, PRC. Wow, social. Social si Jam. Si pilay kasi mo ginadala dyan pag ma-out of contract. Cashless. Wow! Grabe yaman. Mayaman si Pag mga Jam. nagibutangan o Oh, 1,000 do. Mga Ay, 10,000. Wow! Ako na 20 skinto. Wow! Mayaman si Jam. Dili, oy, bago na nagibutangan o cash. Ako wala ko yung cash. Basta ko yung pitaka. Kaya Tama naurot sa ka na babae. sa Naurot sa misis. babae akong kwarta. Akong anak ng babae o akong asawa. Babae.
Wet wipes. In case of emergency. Bato na basa pirmi. Wet Wet wipes. wipes. Ay, dami cellphone. Like, Ay, dahil dudugan ka cellphone si Jam. Yan, mag-text me. yun na. Ay! Of course. Okay, pag mag-retouch o slide. Okay. Sanay sa amin. Good. Ay! Alcohol. In case of emergency, gihapon. Para hinlo ba? Kaso makinuutay may gala. Para ang germs, you know. Para humot siya po siya, no? Sa mukha. Ay, secret. Para, you know, in case of emergency, gihapon. My God, sorry, nag-story mo dyan. Sabi niya. Ay, nagpilit-pilit mo na dyan. Ay, nagpilit-pilit ang buwan. Wala, oh my God, yun akong panyo. Ay, in fairness, oh. Si Putan, pag ikaw ano ba kasaligikan? Ay, okay. Yabi, sakinan. Grabe, gamay na yung nabilin. Sa Contact lens. contact lens. Kanigan may yabi dyan. Yabi sa akong kwarto. Okay. Na-duplicate mong boyfriend, ano eh? Sa kwarto. Oh! 299. Saan eh? Kung violet nga lipstick. Lipstick. Okay. Tapos, Hindi ka kailan buwan ba? yabi. Sana. Resibo. Unsay? Uy! Motel. Dili, uy. Wala na isulod. Wow, gamay rin dala ni dyan. Ano pa? Mga, siyempre kay babae man, dagay mga, Pang-retouch. lagi ka permitihan. Wow. Gamay. Permitihan na si Jam gamay ra. Kuya! Pailan So, di na Jam. Contact lens solution ni Jaya. Excuse me. contact sig. Muna yan. Pero, kahit pa ako na-realize na ano yun yung kurma. Sabay ko i-zoom in mo, dako man tanawar mo i-zoom in. Modern din. Abri na. Modern yung style niya. Contact lens solution na. So, ga-contact yun ka. Kung wala kay contact Dili lens. ko kaklaro. As in, ito na ilan yung boyfriend na contact lens siya ito wala. Ay, hindi naman nga ako siya boyfriend. Asa na rin? Fiancé? Mm. Wow! Sige daw, spelling ang fiancé. Sige. Basta Oo, naman. tanawan. Muna, wala sulod. Ano mababa? Muna permitin mo gadalon na mo nga bag everyday. So, so may na sa mga bulsa diri. Tambal. Ay, wala na hirap eh. So, ni Jam. Vitamins! Kasi Jam. Wala na hirap di ba? So, man Ay! Ni Jam. Ay, may mga tambal si Jam. Sa mani nga tambal. May si Jam, may tambal. Ayaw. Lapang laglag. Ay, ito. Antibiotic. Ah, may panglaglag si Jam. Antibiotic na eh. Wala. Inoflox. In kasog mo oflox. Gamitan ng Inoflox. Wala Wala. na. Wow! In fairness, narangwan. Diba? So, naka na-discover. Wala. Wala. Ang akong Fairness. pinaka-secret yun, mga kapamilya, kay Contact lens. dili. Saan? Brown nga powder. Kabalo pang ano Parang brown? ano? Pang, Nose line! Oh my God, si Jam. para easy Nagsugo na siya pa mga special easy to carry ra always. So, kibutan na tayo siya dili sa ako. Nose line. So, butangan og kalit para mutaas yung ilong. Para mutaas daw ang ilong, brother. Jay, pala sa mga kuhanin mo, Jam. Sila mga nasa karon din. Siya ang nag-drive sa ako pa. Oh. Ladies and gentlemen, to formally introduce sa ako pag yung vlog. Salamat, Jam. Wala, may naka-prepare niya. Okay lang? Ay, sorry. Tawagot sa natin. Okay lang, introduce ka. Lady. Camera Ladies and shy. gentlemen, Camera halika shy. ni. Ikaw bala ka nakapalong mo ni siya. Wala, May wala kailan sa na subscriber si Kuya Bernie. Wala gatanaw sa iya kang kuan. Taasan Wala ka. gatanaw sa My iya. God, Jam, taas kayo sa Lagi, Jam. uy, taas. Pwede ako. Ladies and gentlemen, uy, pilay na sa Jam. I-introduce sa Jam. Kinsa niyan tong kauban nimo. Ladies and gentlemen, si tubangan sa mga architect nga na din ni. First time yung naging ni Jam nga uban siya. I'm speechless. Ano din natin ang sing-sing din.
Ladies and gentlemen, I introduce to you my my fiancé. Oh, sorry. Tinuod ba Napayag. na nag-propose na ba siya? Lalalala. Jonathan Lim. Hello. Or si Zen Wang. Or si Chen Yung Ong. Chinese name, Zen. Zen Wang. Zen Wang. Or Chen Ong. So pure Chinese ito. 100%. Kasi pipira mo pa rin. Tira ko Insik mo kaya po na ito ang half Chinese, half Half cabbage. man, half human. Chinese Half German, cabbage. half zipper. Yan, pilay dan. Uy, wala. May na siya na. Tarunga ha. May na siya Ang na. tawag ko pilay dan niya. Ay, pagsaba. 26, pilay dan dyan. Kanyuan. Wah! Look, rotting minors! Jami mo. My God, sa'yo pa mong prince. Suminto si siya imong nailan. Yan, tiguang. Like kayo. Di ba mas older siya sa'yo mo? Hindi man. Tiguan mo siya. Sa pangutak para. So technically, so pila naman, months pa lang mo. Weeks. Ayaw na lagi. Ay, 1 pagtubag. month. Ay, pagtubag. Ay, pagtubag. Ilang lahat ang mga vlogs ano. Ako lagi pa na, ladies mo ano. Taken na po. Sa una nga mga Si John. vlogs beto ni Kia Bernicky, yung ginalibak ang mga tao nga dili dapat ibang mention Turkey. Ito na ako. In fairness naman. Tapos, kano sa man ang kasalan eh? Ano na siya? One pa. 1 year, anak, 2 years. 1 year, 2 years. Yan, gore na ka ano 2 years. Hindi ba Basta yun siya, dili na ako mula pa sa 30. Lagi na nakalitan lagi daw dyan. Nabatan din ang engage na. Teka ba, kamo ba daan friends? Way back pa before. Yes! Eh, pagtubag jump. Saan na mga tanong? 2011 pa. 2011. Asa mo unang nagkaina? Sa modeling. Modeling. Muna nga grupo nga ni-detach ko kay kasuyaan ko ba. Sa modeling ba. Ako rin mag-excel. Ginasira din ko nila ba. Hindi, ayaw to! Ayaw to! Ano, nag-detach din ko sa Ang grupo. designer nagreklamo kay gasto kay tela si Kia Bernicky. Sa mga Sige mo kay ibay ba ni? Wala daw Nagreklamo kay tayo. gasto kay tela. So way back. Katong first time mo nag-ila, taken sa ato ikaw, taken board. Tama ba? Hindi man kayo nag-conjute sa tinanan na Snabera siya. Hala! Ay, Siya ang snap. Sa dili kaya, di ni mo sabi. Dili man ka lang... Ibeso na ako tanan ako mga kauban. Dilabyan na din ako siya. Hindi siya magpabeso. Pwede pa rin na. Dili siya magpabis. Siya para dili daw ma-issue sa iyang kuan partner. So taken ka ito nga time also. So, Ah. dili man siya sa... Loyal. There is loyal. Lalaki, ang sa mga... Sino madam, okay lang. Alright, there you go guys. Ay, salamat. Wala na yun. Sige, mag-schedule na may ka nang wala ka. Busy Kanang na siya. mag-shot me, mag-shot Busy me. na siya nga tao. nakakatawag. Invite na ko niya. Let's talk about it. Thank you guys. Kaya ata mo Thank siya you. ubugon una That's para it. mag-istorya ko.